Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Bangigsuon sa paghalad nato nining santo sa misa, atong ipadangat sa Dios ang ato ang mga pasalamat ug ang ato ang tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Ug aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, atong basulan, atong hinulusulan ang ato ang mga sala. Kitang tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagawom sa tanan. O ganinyo mga igsuon nga nakalapas sa ruda ko iyamot sa una-una sa pulong sa buhat. O sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga moyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o ganinyo mga igsuon aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magambo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan og mag-aagak. Ayaw pagpahilayo kanamo og patalinghogi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadaig kanimo. Pasaylo ang among mga sala, ug iuli kami nganha sa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hari iban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ako mahimong Dios sa tanang banay sa Israel, ug sila maakong katawan. Gikaluyan ko dito sa disyerto, kadtong miikyas aron dili sila mamatay. Sa dihang nangandoy sila pahulay, nagpakita ako kanila dito sa halayo. Mga Israelita, gihigugma ko kamo kanunay. Busa, gipadayon ko pagpaila kaninyo ang gugma kong walay paglubad. Tukuron ko kamo pag-usab, ug magbasal kamo sa mga tambo, ug magsayaw tungod sa kalipay. Mananom kamo pag-usab ug mga paras dito sa kabungturan sa Samaria. Ug kadtong nagtanong, makakaon gayud sa mga abot niini. Oo, muabot gayud ang panahon nga ang mga bantay musinggit gikan sa bungtod sa Efraim. Tanan, mangadto kita sa Sion, ngadto sa Ginoo nga atong Dios. Nag-ingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasod. Awita ang inyong alawiton sa pagdaig. Giluwas na sa Ginoo ang iyang katawan. Giluwas niya ang tanang nahibilin.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorium. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, mayroon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang pulong sa Ginoo, o mga naso. Isangyaw kini sa lagyo nga kayutaan, ug ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagbantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, mayroon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaawan. Sa pagsinggit mutungas sila sa kinatumyan sa Sion. Nagmaya sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang Ginoo magbantay kanato, mayroon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug magsayo. Ang mga batan-ong lalaki ug usab ang mga tigulang. Ilisan ko ang ilang pagbangutan ug kasadya. Lipaya ko ug hupayon ko sila human sa ilang mga kasubo. Ang Ginoo magbantay kanato, mayroon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Mahal ang suko mo, tanang adlaw ihandom ko. O Ginoo, lamdagi ko sa sugo mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaw ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sa Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita miduol kaniya ug mituwaw, Sir, anak ni David, kaloy iintaon ako. Ang anak kong babae giyawaan ug nagantos pag-ayo. Apan wala matubag si Jesus, miduol ang iyang mga tinunan kaniya ug miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa mga nawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae ug miluhod sa atubangan ni Jesus, Sir, tabangi in taon ako, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod ka na, Sir, apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumuho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Ug niadto dayong gutlua na ayo
ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, siguro halos tanan nato din karon nga nanimba. Nakasuway nga miabot na sa usa ka sitwasyon o nakasinati og usa ka sitwasyon nga grabe ka bugat. Pagsuway nga grabe ka bugat, daghan nato nakasinati ana o uban gato karon nga naa dinhi mao nay giatubang karon nga sitwasyon. Og ni anang mga sitwasyon na nga mga bugat kaayo ang ato ang pag-ampo magkanayon. Ginoo, wa na ko'y laing maduulan, ikaw ra. O di ba ka? O Ginoo, wa na ko'y laing kadangpan, ining kabugat nga sitwasyon nga akong nasinati karon, ikaw ra. Or makaingon ta nga Ginoo, wa na ko'y laing kahawiran, ikaw ra. Mga igsuon mao kini ang sitwasyon sa usa ka inahan sa atong ebanghelyo nga taga Kanaan. Bugat kaayo ang iyang sitwasyon kay lagi ang iyang anak giyawaan og nagantos pag-ayo. Og kining maong babae iyahang gipakita ang iyahang dako nga pagtuo sa ato ang Ginoong Hesus. Ug makatandog kaayo kay ang maong babae dili Hudiyo. Usa siya ka-outsider. Usa siya ka-foreigner. Apan bisan og outsider siya, duna siya pagtuo sa ato ang Ginoong Hesus. Lahi sa ubang Hudiyo nga gidumtan siya, gipasakitan siya, ug wa siya dawata. Apan kining babae bisan og outsider sa dili sa Hudiyo, pero midangop siya kang Hesus. Kay nganuman, kung atong butang og laing pinulungan ang iyang hangyo dinhi, nagkanayon pud ni nga Ginoo, wa na ko'y laing kadangpan, ikaw ra. Og wa masipiyat ang maong babae. Tungod kay sa sige niya og hangyo bisan og giingnan sa ni Jesus nga dili maayo nga ang pagkaon sa anak ihatag sa mga iro. Pero unsay ang gitubag, mapaobsanon siyang miingon nga bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga matagak gikan sa lamisa sa iyang agalon. Mga igsuon, padayon nato kining mapaobsanon nga pag-ampo nga kana bitawng atong ipakita sa Dios nga wa na tay laing kakuptan pa. Wa na tay laing kadangpan pa. Wa na tay lain nga kahatagan sa ato ang pagsalig o gugot nga pagtuo kundili siya ra. Ug isip amahan nga nakakita sa panginahanglan sa iyang mga anak nato nga iyang mga anak. Ang Dios dili magpakabutabungol sa ato ang mga pag-ampo. Kung karon doon na tayo mga giampo, nga wa pa na to maangkon, ato ang sundon kining kinaiya sa babae, nga persistent kaayo sa ihang pag-ampo, o wa gyud mapuli paghangyo sa Dios. Ug ang Dios, dili magduha-duha pagbalibad, labi na, kung makita sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, ang timos, ang hugot nga pag-ampo. Amen. Karon atong ipadangat sa Dios ang ato ang mga pag-ampo. Og sa matag pangamuyo, muingon kita. Makagahom nga Dios, kaluy kami. Makagagahom nga Dios, kaluy kami. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, mamahimong agianan sa kaluoy,
sa kalinaw ug sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo, Makagaw nga Dios, kaluy kami. nga isip katilingban sa mga matuon. Dili unta kita mabahin tungod lang sa gamayng mga babag sa pagdumot o kayugo. Mag-ampo kita sa Ginoo, Makagagahom nga Diyos, kaluy kami. nga ang mga inahan nga nihangawa ug nabalaka sa kahimsog sa ilang mga anak, dili unta magmakawang sa pagdangup kang Jesus aron matabangan ug mahupay. Mag-ampo kita sa Ginoo, Makagagahom nga Diyos, kaluy kami. nga magpakita kitag pagpangga ug pag-amuma alang sa mga nanag-antos nga katawan sa walay pagsapayan sa ilang kahimtang, sa ilang kaliwat o tinuuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo, Makagagahom nga Diyos, kaluy kami. nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo, Makagagahom nga Diyos, kaluy kami. nga sila nga mihalina gikan ni ining kinabuhian. Magsadya hangtod sa hangtod dito sa langit ng puloy-anan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo, Makagagahom nga Diyos, kaluy kami. Makagaw nga Dios, among dalang panan ug among kusog, mibuti ka nga mahiusa ang tanang katawan. Mabination unta kaming motubag sa mga panginahanglan sa uban, ug dili gayud unta kami magsalikway kang bisan kinsa. Kini mo gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdayon ka Diyos, Amahang langit nun, igasalan mo mga masalay po, ang panugdino nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tao. Mga igsuon, pag-ambo kamo, aron kining ako giniyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios samahan, makagawom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santo sa kining mga gasa, o gitugot nga ngamong mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo ka namo nga gasa nga tunhay alang kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malausab kanimo, Ibayaw inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Aray matarong. Santo samahan, Dios sa tunay makagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisulutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, tinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig, doy gusab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, silang bagsangyo sa imong walay hunong nga himaya, diya sa kaawit sa pagdaig sa ilang pagingon. Santo, Santo, Santos, Inoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, o yuta sa iyong
sana sa kahitasan. Santos gid ka, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu, aron pagsantos sa ning mga agasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Ipikas og mihatag ni ini, ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, dinyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat ka nimo pag-usab. Mihatag din ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron baghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron bagandom sa kamatayon o pagkabanhaw na sa Kristo, naghahalad kami kadimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tuon kay imo kaming giisip nga angayan, nga motubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Idumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingbit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay niya sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kababuton, latas sa katuigan, uban kanila, amay ikaw nga dayon, ug amay ikaw nga himayaon, pinaaga ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya diha, kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga amahan, Dios sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon dungan ta nga mag-ampo nga dos tong langit ng amahan ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amanamo nga naka sa mga langit, pagayunan mo ngalan, muabot ka na mo ang imong hingharian, matumalang
sana may nagapasaylo kami sa mga nakasalanan namo. Dili mo kami tugian sa pasulay, inulualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na. Aron dinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kinunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samda nagapaabot kami nga manaumon sa pagbalik na Yesu Kristo, among manunubos. Kayo mo naging gariyan ang gahong himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Yesu Kristo, nagingon ka sa iyo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon ito'y pakita ang timaan sa itong panaginig sa unay, panagdait. Peace be with you. Kudero sa Diyos, nagawatan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang ginapit alang sa bangkite sa atong Ginoo. Ginoo, Amen. Nga matawag kanimo. papanipunan mo na magmamayo ako. Magampo kitang o Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaw sa
Ug manalangin ganinyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadanin niyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat